Wa pa gyud hatag pinaskuhan ako. Uy! Ninong! Lakayasan, Ninong nga. Naghanag kwarta. Merry Christmas da, Ninong. Mampasko da dong. Kaya sa karon pa man ko kita nimo, Merry Ninong. Christmas. Kaya sa way pinaskuhan di, murag kwartahan man lagi kayo lagi. Ah, wa pa ko'y kwarta dong eh. Ay, atik-atik man nimo, Ninong eh, tagsara ba ka pakita. Kung Pasko Wa di lagi. jud ka pakita. Ay, di pa jud ka manghatag. Wa jud. Ina, unsa? Wa gyud. Ay, wa ba oy, kita ko ganina oy, nasa mong pitaka, Ninong. Unsa man Ah, siya nasa oy? mong pitaka. Oo, oy, kita ko. Sa gablo-blo man ganito. Tawag na eh. Unsa man 20 ganino, ra oy? ni. Ah, grabe ha, 20 ra gay pakita. 20. Asam nitong blue Wala na day. akong kwarta gani. Ah, wag na. O kana di oh. Nam nagi green gani. So, Pasko na lang. Ah, kaya sa sige lag sunod nya di pakita ra ba? Grabe sad ganong. Eh, sige na Unsa no. akong gihatag nimo pag ning agi? Ay, wala nung oy, wa makapakita ato. Wala. Wa Oh, jud nung. Mao gyapon karon wala. Ah, naunsa naman taon taan Ah, ni nung sunod ay Pasko sa na nga. grabe. Ikapilang Pasko na gid taon nung, wa pa jud kay hatag-hatag na ko nung. Grabe ninong ay, sus, gwapo unta pero di manghatag. Ohoy, gwapo. Ah. Sus. Ah, gwapo ka ninong ay, grabe. Sus, kaya sa liwat jud ko nimo ninong ba, gwapo kay Kaya ba. may gusto nimo. Lo, kaya sa manghatag no. Wah. Ah. Ohoy, gwapo. Ah, salamat kay ni ninong Wala, ha. wala. Salamat kay ninong, gwapo ha gini mo. Wala gina pinaskuhan ko na nimo. Huh. Eh, naong daw be? Asa dang naong be? Asa daw be? Be, ah, lingi daw. Ah, gwapo ka ninong. Ay, mura mag 1,000. Sa, diha ra. Ohoy. Saan tarong, eh? Gwapo ka ninong. Ay, murag Wala 1,000 ay. Lo, gipunog 1,000 no. Kaya sa salamat kay ni ninong ha. Ah, kabiliba gina ko nimo ninong. Ay, kay maayo jud kay kang tao jud. Grabe jud. Ninong, ninong ha. Ay mo lang ni akong pitaka dong. Lo, ako nang pitaka Wala no. na. Merry Kaya Christmas. sa salamat kaniya. Kaya sa gwapuha giday. Ninong gwapo nga idol. Ha.